So, karon ang atong gikahinaman o gipaabot nga speaker atong i-welcome si Father Darwin Gitgano. Palakpakan nato si Father Darwin. Okay, mayong gabi na itong tanan. God is good all the time. Abag ulang na human ang dialogue ni Bahinting og ni Pastor Bahinting og ni Brad Kaloy. Unya, mura po siya nakapabor ba? Kaya tama siya mga new term. Koinos og akatartos. Ato ni sundan. Kay ang ginluas Ginoo di lang ang koinos. Apil na ang akatartos. Okay, basahon na to ha. Oh, klaro kay ni. Atong sundan siya. Kay ang giingon sa to Ginoo ni San Pedro ato balikan. Ato sundan niya to pinangga kay nagtuo siya wa na to sundi ba, no? Ningon ang atong unang Santo Papa kay mangibalik-balik god nga ang inyong unang Santo Papa wa mo ka og baboy, nya kamo pertig ka og baboy. Mo na nga ayaw na ninyo hunaa nga si San Pedro una yung Santo Papa kay wa mo mutuman. Okay. Atong basahon nya ang yang term kaganina napoy sa term nga bruma, no? Dili na bro mama no. Pero sundan nato na siya kay kung di nato ni sundan nagtuota nga sakto jud kay Bahinting. Kay pangutana ang ato gisundan siya sa uno Acts of the Apostle chapter 10 verse 14. Kay duha ka term ni. Una, koinos. Unsa to ikaduha? Akatartos. Kamo kuno be? Mo ni new term na to ha. Kay ato ni sundan. Koinos og akatartos. Matud pa niya ang koinos kuno ni gihinluan. Why apil ang akatartos? Kaya apil ko nung baboy dito sa akatartos. Okay, sundan na to. Atong pinangga nga igsuon. Unsa may gisulti ni San Pedro? May ni kay doon na tayo new terms, no? Salamat ang Bahinting, no? Ato yun yung sundan. Mao nahibaw ba siya unsa ni nominative case ba ni? Ato ni sundan kay maayo man is Greek. Karon to taon, no? Genitive case ba ni? Vocative case ba ni? Okay, why problema? So, karon unsa man ang pangutana ni San Pedro. Ato basahon na. Acts of the Apostle, chapter 10, verse 14. I have never eaten anything, koinos or akatartos. Duha yung pangutana. Pero sa may tubags Ginoo, ayaw lagi isipa nga hugaw ang gihinluan nas Ginoo. Ang gihinluas Ginoo, di lang ang koinos. Apil na ang akatartos. Kay ang tubags Ginoo, duha jud ang iyang ginluan. O gani, arita sa komentary mga kaigsunan. Kaya itong palawman pa jud. Kaya di na to pasaw pag-adlaw. Gani ang mga terminology, murag nakalamang siya kung di na to sundan. Amen? Muna ang koinos mga igsuon, atong basahon ha, ang kalainan sa koinos o sa akatartos. O yung sa to tondo ka term? Yes, paminaw ba yung ting? Akatartos. No. Moni ang deeper theological contrast. Ato ni sundan siya. E kung di na to sundan, mura pug sakto. Ningon siya, ang gihinluas Ginoo, Brad Kaloy, ang koinos ra. Nagyama-yama yun siya. Yang pangutana ni Pedro, wa pa ko kaon og koinos og akatartos. Nga hugaw na. Pero sa ito ba Ginoo? Ayaw isipa. Basahon na to, ha? Okay. Acts of the Apostle. Unang ato yun yung tagod-taguron ng argumento sa itong pinangga. Parang dili magpadayon ba? Yalisod kay magpadayon, oy. No? Hantod karon pipila lang kayang membro. Wala samot ng ato ni sundan. Atong basahon, ha? Duha ang pangutana ni San Pedro. Ginoo wa po kakaon og mahugaw. Unsa nang mahugaw? Og dili balaan, koinos, og akatartos. Ingon boss Bahinting, wa may labot ang akatartos. Ang pangutana karon, kini bang unclean food asa man ni na nabilong sa koinos og sa akatartos? Atong basahon. Okay. Atong basahon diri sa theological distinction of contrast nining duha ka term mga igsoon nga gigamit pag-ayo sa tong pinangga. Okay.
Koinos, often human defiled, cultural, religious boundaries can be consecrated or made holy. Maybe neutral, just not set apart. Unsay padayon ani? Unclean food. Romans chapter 14, Acts chapter 10. So diri man kaigsunan makita nato nga apil di ay sa koinos ang unclean food. Nakaron, kining akatartos sa mga Hudyo di ay more refer ni sa unclean spirits. Atong basahon ha. Okay. Mao ni siya ang distinction mga igsuon. Ato lang basahon og dugang parang mapalawman jud nato. Kay kung di nato ni palawman, okay. Example to illustrate the difference between koinos and akatartos. So ang topic nato ron, unsa to? Koinos. Pasalamat ng bayinting. Papakan na to sa bayinting. Nakaron, unsa maning koinos? Peter's vision in Acts chapter 10 were animals previously considered koinos. Kinsa day koinos? Animals. I-considered as koinos. Animals previously considered koinos. Di ta mo tuo nga mingon siya, why apil ang baboy ha? Ang baboy animals dili. Kung di na to sundan, mura pug saktos by intake. Mura to sundan yun eh. Okay. Common and clean are declared clean by God. Nabalik ko na to ha. Where animals, okay. Ato ding hinahinayon. Koinos, Peter's vision, yung sa text dire, in Acts chapter 10, where animals, kinsay gi-highlight din subject matter, the koinos, the animals, previously considered, unsa to? Previously, ato ning Bisayon, gi-consider nila nga koinos. Ngayon siya nga, akatartos raha, way apil ng pig sa koinos. Yan, saon man nina to? Makunot siya ka na kubenting. Koinot. No? Are declared by God clean. Atong pakpakan ng Ginoo, apil ang animal. Anong di man mo apil? Nga apil man. Basin ni referensya. They emphasize on breaking down barriers between clean and unclean, common and holy. At akatartos, mano yung ikuan? Often used for unclean spirits or sinfulness. Emphasizing, ang akatartos di ay, oftenly. Ang sabi na oftenly, kanunay gigamit, reperado sa mga yawa. Uy, nasabtan? Okay, padayon. Emphasizing moral and spiritual impurity rather than just ritual status. Going beyond sa ritual status, matong ceremonial law. So kung mahigmo tag-akartartos, pag mention tag-akartartos, oftenly used to evil spirits, gipangyawaan. Ngunang pag-abot ni Kristo karon, kining gipangyawaan, gihinluan na, pinaagi sa ministry of deliverance and exorcism. Muna nga, atong sundan jud, kay kung di na ito ni sundan, mura po gusto. Ang pangutana ni Pedro, balik ta, Acts chapter 10 verse 14, wa pa ko kakaon og hugaw duha. Koinos or akatartos. Kay ang akatartos, unclean. Ang koinos, common. No? Common sa itong pagpangaon sa mga hintil og dili. So related na siya. Pero, kung ito pagsigino, ayaw isipa ang gihinluan sa Ginoo nga hugaw. Sa ato pa, dili lang ang koinos yung ginluan. Apina ang mga gipangyawaan. Pinaagi sa ministry of exorcism and deliverance. So muna matakdo na to. Unclean spirits, unclean food. Dili lang ang mga gipangyawaan, ang iyang gihinluan, apil na pod ang mga unclean food. Koinos. Animals. Klaro kayo na ha? Una nga, atong pinangga ng igsuon, ato yung sundan. Ningon po siya bruma. Ito sa bruma. Nakaroon, kining bruma man kigsunan. About, kuha din siya action word. To eat. Verb. No? Bruma. Nakaroon,
Ang gigamit din ni 1 Corinto 8:8. Litra por litra jud. Ang gigamit diri ba inting bruma? Ay ba inting? Paminaw na. Bruma ra ba ka, no? Food will not commend us to God. Unsa ning food? Bruma. So klaro kayo. Sa 1 Corinto 8:8, dili ni mga makapaduol nato sa Ginoo ang pagkaon. Bruma mo na yung gigamit. Kaganina. Kaya nga naman, ang langit di ay dili about kaon o inom. Ato basahon ko ding bala ang kasulatan makigsunan. Roma kapitulo 14. So balik ko na ko ha, ang duha nato ka term, koinos. Usa tong usa? Akatartos. Ang pangutana, nagigamit ni Pedro duha, dili lang koinos. Apil ng akatartos. Ganong di man ni apil ang akatartos, nga apil mas pangutana ni Pedro. Kaya kung wa pa to gi-apil, saktos ba inting? Nga gi-apil man, perting sayo pa. Kiina sayo pan yun. Nga karon Roma 14:17. Paminaw mo ha ito ning hinayon. Munang ayaw mo kaguol og bukaon mo baboy. Ayaw mo pagtuon ni Bay Inting. Kaya gihinluan na sa Ginoo. Kinsa itong tuhuan na gihinluan na si Bay Inting nga di Ginoo o ang Ginoo? Nga labaw pang Bay Inting, labaw pang Brother Darwin. Atong papakan ng Ginoo nga naghinlo sa to mga baboy. Unya unsa man na ESF naman itong mga baboy. Okay. Nalipay sa Bay Inting ini. Roma 14:17. Ilista ninyo. Roma 14:17. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Dito sa langit, way, basihay ni kaon di ay. Nyas may inting, di, may imperno magunuta. Nya sa Roma 14:17, dito sa rias langit, wa nanay, kananay, wa nay imnanay. Way apil ang kaon, way apil ang inom dito. Yang anong gi-apil man niya? Wa sa niyo mabasa sa Roma 14:17. Amen. God is good. Mo nang kaon magbaboy ilang palabi. Colosas 2:16-17. Ikaduhang teksto, therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink. Unsa kuno? Ayaw pagtugot nga dunay mohukom kanimo sa imong gikaon ug sa imong giinom. Tanawos ba inting sige hukom na to sa atong baboy nga gikaon. Gibadlog ning San Pablo. Inting ay nasighukom-hukom diha. Deklaro kay bala ang kasulatan mga kaigsunan. These are shadow of the things to come. The reality, however, is found in Jesus Christ. Si Kristo na di ay ang mohukom nato, dili si Bayinting. Dili ang mga Hudyo. Amen? Wala may ingos Bayinting, may imperno mo ka og baboy, kaon mo oy. Ngano man, gawas ang Ginoo may mingon. O sa inting mingon, di ta mo tuo. Yadugang pa, si Kristo mismo mingon sa Mark chapter, kaya si Kristo may katapusan na to, unsa may gisulti ni Kristo? Mark chapter 7:18-20, nothing that enters a person from his mouth, from the outside, can defile them. Nga makahugaw nila. Wa na makahugaw na to. Kung ato ng panalanginan, mahimo na ng balaan. Amen? Kuya lang nis ba, inting basig wa ni panalangin. Bisag di baboy, hugaw gyapon. Kiwaan panalangin eh. So, ang pagkaon ni atong ipanalanginan, mahimo ng balaan, mga kaigsunan. Unya, kaganina, si Bistaros Panglaw, no? Ato ning invitos ba inting, no? Kaganina, nag-dialogue sila si Brad Alan o si Brad Butlay o si Pastor Anides about secret images, mga kaigsunan. Mo ni kulang sa mga pinangga na itong mga igsoon. Wa sila ka hibaw sa term, wa sila kalainan ba? Why logic of distinction sa veneration o sa adoration. Kaya kini ding veneration, sa Greek ini, proskinesis, which honors what the image represents. So, pwede ta mutahod sa larawan ni Kristo, sa larawan ni Mama Mary, dili ingon nga Diyos. No? Unsa na? Which honors what the image represents. Kinsa day atong gipasidunggan ana? Dili ang imahe ni San Vicente Ferrer. Dili ang imahe ni San Isidro Labrador. Dili kani ang imahe ni Kristo. Kundili ang girepresentahan ni ana nga mao si Kristo mismo.
Di ba? Wa man sila distinction sa term veneration o adoration. Tanan, worship man ilaha. Kana ding adoration, it is given to God alone. Way makatubog nga ana. Unsa nang adoration? Gihatag ra nas Ginoo, way makatupong ana. Kadang mga paghatag natog veneration sa larawan sa mga santos, larawan sa Ginoo gani, veneration tawag ana, dili na siya adoration. Kaya adoration is to worship God alone, the highest form of worship. Way makatupong ana. O klaro na natong mga Katoliko. Pero sa dihang niadto sila sa laing pagtuo, nga gikan pas Katoliko, wa pud sila klaro. Mao na nga why distinction? Oh, tanang toothpaste Colgate. Tanan bagong toothpaste Colgate. Nya tanan pong motor Honda. Kadaghan tang motor Wa sila'y logic of distinction. Mao na nga ni ata din karon aron mapasabot nato sila. Nga sa Katoliko di ay dunay two kinds of worship. Veneration to honor the sacred images. Dili kay ang ilang image may itong giunuran. Kundi ang the one who represented it. Na karon. Kay ang Council of Nicaea sa tuig 787. So dugayan na din, no? Naghatag ng distinction, ana. Nangtod karon nagdebate ka punta. Kaya naman, wala sila kibaw ini. Honor given to the image passes to the prototype. Matod pa ni Saint Basil the Great. O gi-quote ni sa Nicene Council of Nicaea. Kung sa gingon ni Saint Basil the Great, honor given to the image, sacred images, passes to the prototype. Asa day? Ngadto sa nagrepresent ni ini nga mao ang mga santos. Maong larawan ni Senyor Santo Niño, nagpresent ni ini mao si Kristo. Nya dugang pa, daghan kaayong mga usahay god ang ilang pagluhod, pagsimba na isip Dios. Kadaghang ni luhod diha nga wa isipa nga Dios. Sama sa Ark of the Covenant. 2 Samuel chapter 6 verse 14. Nga kneeling before the sacred sign. Kneeling before the sacred sign. Lapaw bas kneeling kay hapa man. No? Nga atubangan sa altar sa Ginoo. Nang hapa sila, dili man na Ginoo. Yang delikado ani kay muluhod ra pa sila pag simba tubangas bungbong. Yang dunay mo labay tiki ana. Tiki po ilang gisimba. Yang dunay mo labay kuan tuko. No. Tuko po gisimba kay asa ko ka makatubang tuwa ka simba. Pagkalayo, way logic mga kaigsunan. Oh. Unya, doon na daay mo ni angay na tong hibawaan mga kaigsunan. Nga pinaka-importante, ang ato ding intention matters. Ang intention nato nganong niluhod ta. Example, mga kaigsunan, if the act treats the object as divine, that worship and potentially idolatry. Kung ang imong pagluhod, giisip nimo ang larawan ni Senyor San Tuninyo nga mo'y Diyos nimo, ang larawan mo'y Diyos, dili ang nagrepresentar, idolatry na siya. Pero doon na ba'y Katoliko, nang ingon na to, ang larawan ni Jesus, ang larawan ni Senyor Santo Niño, Diyos na mo? Wala. Larawan na sa Diyos, pero dili na siya Diyos. Amen? Kung doon na yung Katoliko, nga ni adin ni karon, muluhod nga atong isipon ang larawan ni Senyor San Roque, nga atong Diyos, mana, idolatry na siya. Nga kamo, Katoliko man mo. Inigluhod ninyo sa larawan ni Senyor ni Mama Mary. Inyo nang giisip si Mary nga Diyos. Tubag. Dili idolatry. Kay kun imong basahon ang Isaias 17 man suruna, ningon siya naghimo siya larawan og niatubang siya larawan og mingon siya, ikaw mao ako Diyos. Sa ato pang larawan iyang giisip ka Diyos. Kinsa mang Katolikong butan karon nga nag-isip sa ato mga sagradong larawan ni Diyos? Wa. No? If it points your heart to God, it's veneration. Kung muluhod ta sa tubangan sa mga santos, unya, it points your heart to God. Sampo, nagluhod ta sa larawan ni Maria. Unya, nagpunting na sa Ginoo. It is not
idolatry. It is called veneration. Okay? Unya, usasad sa pinaka-importante, mga kaigsunan, nga angay tang mahibaw. Intention matters. Example, kung mabinirit ka sa larawan sa mga santos, am I honoring God through this image or this person sa santos? Tadi ang magpista ta ni Senyor San Roque, San Vicente Ferrer. Sa atong magpista na pasidugan bang Ginoo? Kung napasidugan ang Ginoo, therefore it is veneration. It is not idolatry. Kaya nga atong pasidugan, dili man kay ang maong tao lang, kundi ang Diyos. Do I believe the power is from God, not from the object? Kung pananglitan mo, siga hikap-hikap sa larawan sa Malabirhen. Kaya ang imong gituhuan ang gahom gikan sa larawan. Idolatry na. Pero kung naghikap ni mo sa larawan ni Santa Maria, sa tumahal nga Birhen Maria, nga ang gahom gikan sa Ginoo dili sa larawan, it is veneration, mga igsoon. So, ang intention matters, mga igsoon. Sunod, nga pangutana, is this deepening my faith or distracting me from it? Kung makatubang ko mga sagradong larawan, nakapalaom ba ni sa kong pagtuo? O na, nga, ato gigamit ang mga sagradong larawan. Kay sagrado guni, simbahan guni, sagrado pod nga mga sacred signs. Kung may sacred signs, maaan og laing bay. Labay niya, di ka ni budigag kupras, no? So di maaaglaing bahay, no? Veneration is healthy when it leads to deeper faith, deeper prayer, humility, and reverence for God, not magical thinking. O na yung itong i-consider, no? Inihikap na ito sa mga larawan, mga relics, kung magical imong thinking, mo na, pagan mentality ta. Mana lead us to idolatry. Mana tayo kalainan sa mga anting-antingan. Mana tayo kalaingan sa mga orasyonan. Mana nga, naka-unique sa ato kay kung naatay knowledge, ma-distinguish na to ang veneration to adoration. Mana nga, kung nasabtan na nila makiksunan, di na sila magbalik-balik unta. Muna atong kining likayan. Avoid these common pitfalls. Superstition. Treating secret things like charms or magical objects. Usahay, tinitong cross, kung imo na nang himuong anting-anting, daghang na bang nang himo ana, superstitious belief na siya. Dili na pwede. O niya, idolatry, giving ultimate devotion to created things, even a saint or image. Pwede di ay, niya ang image sa mga santos, pwede di mong mahimong idolatry. Kung imo na siyang isipon, nga diha dagikan ang gahom sa pag-ayo sa masakiton, sa pagbuhat o mga milagro. No? So, ang atong gibuhat ba kaigsunan, biblical, theological, historical, kay mga santos naghimo na mag-veneration sa mga sacred images, wa pa ganita, maabot din sa kalibutan. Historical, ang uban, ito nga pinangga, biblical ra, with their own interpretation. Kung ang dako kaayo og theological gap between Protestantism and Catholicism. Kaya kita, kumplito man. Biblical, historical, scientifical, and theological. Patristic fathers na to, mga church fathers. Hindi mabangbang, mga kaigsunan. So, daghang salamat sa inyong pagpamati. O, anita din ni karon sa pagpaminaw sa mga pangutana. Sa ito mga, unada di bisita, gikan sa, galing po sila sa Luzon, si Brother Jared. Nandito sila. Brother Jared at Brother GB. Brother GB ay handog ng Iglesia ni Cristo. Ngayon ay kasama na natin, no, from Luzon. At si Brother Jared ay debater sa MCGI at sa iba't ibang mga sinasalihan na. Pero ngayon, katunggali natin. Ngayon kasama na natin! Brother Jared! At nandito si Sangay, no? Pastor Darwin. Magtatanong ito ngayon, no? At si Pastor, ano pangalan mo, Pastor? Ha? Claudio. Pastor Claudio, nandito, galing pa siya sa Mindanao. At si Pastor Archie, wala na ngayon? Wala na si Pastor Archie. Kanina nandito. Wala ngayon si, ibang mga pastor natin. Pero laging present. Bilib na bilib ako ni Pastor Bainting. Bigyan natin ng palakpak. Si Pastor Bainting, present kanunay. Bro Paul, so question and answer na ta, Brad Paul? Sige.
Okay. Tanaang tabi. Karon ka. Diha gyud sa Grego. Sao na to ang Grego? Sa bersikulo 15, nahinluan ang akatartos, na apel pag kaminsyon nga nahinlo, wala maapel. Basaha sa Greek. Okay. Ako di ko kabasa Greek, no? Unya, ano ta sa English? Ma-appeal ba? Okay. Ato, okay. Makabasa na Greek, no? Manghambog na. Jara. Nagtubag pa bang ko? Di man ni objection kayo, di man ni debate. Okay. Oh. Interlinear ni. Sa ato basahon lang interlinear kay kinis brainting interlinear ba gigamit ani, no? Okay, Acts of the Apostle chapter 10:15. Deuteros pros autos. No. Haho theos. Mao po ni mabasa no. Parihara dito. Hos theos. Oh. Ikita reason so me. Kata rizo so me. Koino. Question, asa diha nga katartos? Okay. Na kini ding ikatirasin. Di ka na ikitirasin, gihim past tense man na siya. Lagi. Kanang ikitirasin, perfect verb na sa Grego. Kumbaga sa ato pa na past tense. Nahinluan. Ang nahinluan. Okay. Atong kanon, atong basahon. Okay, atong basahon. Ano ta sa mga komentaryo kay dili lang imo. Okay. Okay. Mo lagi. Ang pangutana ni mo tubag sa ko. Kay ay lagi sapaw. Di na nato pasulti oron. Kay kining atong pinangga, maayo lang mangutana. Di mo tubag, dili maminaw sa tubag. Ako niya man ta sa document nato. Okay. Unsa may gisulti ni Pedro diri? Duha man, akatartos og. Ata ha, to basahon na. Ako pa nagibasa. Okay. Okay. Niya din ni ang komentaryo, klaruhon nanto ang Acts of the Apostle chapter 10 verses 14 to 15. No. Okay. Pero mingon si Pedro dili Ginoo kay wala pa ko mukaon og bisan unsang butang. Nga koinos, nindot ni kay gibisaya, no? Okay, masabtan. Okay. Koinos, common ritually unclean or akatartos, intrinsically unclean. Okay, duha. Okay, dito ta sa 16. Naman ibutang diri, ako man nagibasa. Okay, way problema. Ay sagsabat diha. Okay, nagtubag pa ko. Unya unsa may tubag sa Ginoo? Ningon ang Ginoo sa 16 ta, sa 16. Dito gud sa 16, bro. So, duha ang gitubag ni Pedro. Koinos og akatartos. Wa ko kakaon og unclean og ritually unclean. Nya kaduha, intrinsically unclean. No? Duha jud akatartos, gibunson diri ha. No, kung nasayop ka ani, correction na ni Brainting, no? Okay, sa 16 bro. 6:17 katong ginluan sa Dios. Ato basahon lang ang Acts the Apostle chapter Nyara, mapagalita. Hinahinay, good kay bag-oro ba rin term na to, benting. Lagi. Ato basahon na. So, duha ang gi-address ni Pedro. Nya unsay tubag ni Kristo. Okay? Atong basahon ang whole chapter mga igsoon. But Peter certainly asa man ni bro? 14 to 17. Ako sa bro. Dara. Dara. Sa 11 Acts chapter 11 verse 3. Nikaon si Pedro. Asa man dapit? Nikaon jud si Pedro. 11 verse 3. Nikaon si Pedro. Okay. Kaya sa Di, ari sa ta sa iyang pangutana sangay kay di ta mo ato sundan siya. Okay ba? Sa tibok teksto ato basahon na. Kay puro ra mo gud Greek ang mogawas dire. Buhat, Jis. Bisaya lang bro. 17. Basta atong gi-search ha or ang gigamit ni Pedro. Ano ta atong Bisayon dito ta Bisaya ha. Basta sa commentary diri akarton o kaikos. Okay? Wa man gibasa man na nato. Wa man ta ginapigan ni. Okay, ang iyang question, wa pa ko kakaog kay koinos o akatartos.
Okay? Klaro kayo. Na atong tubagon. Atong basahon ang kinatibukan. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo. Kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga ilang mahugaw. Unya sa atong gibasa kining context ani, koinos og akatartos ang ipasabot sa utok ni Pedro na diriya ang mahugaw og ang limpyo, akatartos or koinos. Okay? Naani sa iyang hunahuna ha. So gitubag ni Kristo, ang tingog bingon ayaw isipang nga mahugaw ang bisan unsa. Hugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini nya karon. Atong dugangan pa jud sa referensya makaigsunan kining na atong i-distinguish to no ang precisely. Di na jud ang hinluan tong hinlo na. Nya unsa may kining koinos. Example nimingon siya nya kanang koinos way apilan ng clean food ana. Ato basahon sa atong gi-research diri makaigsunan. Kung tinuod ba nang iyang gisulti. Kay kung mingon siya nga way apil, kinahanglan mo search siya karon nga wa joy apil sa Okay. So wa ka di ba natas referensya diri. Atong ibasa ang referensya. Kinahanglan ipakita imo referensya di ha. Okay. Way problema. Wala lagi nagbasa bitaw ta karon. Sundan ka namo ay kagool. Ikaw may mong gisundan kay kini gamit ana. Ikaw may ni gamit ana. Ato nang basahon pod. Okay. Inahinay lang ta bainting ha kay amo kang gisundan. Ikaw may mong gisundan kay kini gamit ani. Okay? Okay, dara. Kini siya. Ay kagool kay gisundan ka namo pinangga. Parang klaruhon na to kay dali-dalion na to di mo kasabot. Ako nang gibasa ang koinos is referring to unclean food. Nya unsa man ang unclean food? Mo man ang mga apil ang baboy ni ana, no? Dili sa kay daghan kay kugi screenshot diri mga igsuon. Dili sa kadit sa. Yes, tumoy ni. Okay. Okay. Nandara, mga igsunan. So the deeper theological contrast, man akong ipaabot ha. The deeper theological contrast between kainos and akatartos. So una, often human defiled cultural religious boundaries. Mingos ba inting ani gamagaman ina ko naman diri. Okay. Unsa pa uban sa kainos can be consecrated or made holy. Kato iyang ingon nga holy na daan, di wa na mo coincide diri. Unsa pa lain? Maybe neutral, just not set apart, unclean food, referring to Romans chapter 14 and Acts chapter 10. God is removing barriers between sacred and common. God is cleansing impurity through Christ. Nya karon, aritas akatartos. Kay doon na may deeper theological contrast. Unsa man ning mo ni ang ilang kalainan. Okay, basta wa pa sa kibaw, sa kalainan. Ato ning ihinay-hinay. Okay. Ay kaguol kay welcome ka sa pangutana bisan ato ta mag-abot ron. Often considered, unsa ning akatartos? Often considered intrinsically impure. Kinsa may intrinsically impure? Ang demonyo ra. Must be purified and removed. Okay. Always negative, defiling, sinful, unclean spirits, sin, leprosy, and death. Nya, pwede sad siya. Okay. Para nis mga naminaw, din para nimo. Okay. So, dialogue man eh. Okay. So, palab lagi ka, ikagol. Muna nga, ningon din eh, pwede sad i-refer siya. Okay ha? Oftentimes ha, referring to unclean spirits, but sometimes it refer to unclean food. Sa ato pa, ang koinos, o paminaw sa, ang koinos o akatartos, pwede siya magamit, interchangeable siya. Pwede unclean food, pero oftentimes, it is referred to unclean spirits. Okay. Pero pwede siya magamit sa ang akatartos sa koinos. Okay. Sa ato pa siya, may pagka-synonymous, different term but the same meaning. Pero doon ay dakog kalainan ha. Muna akong ibasa ninyo para ninyo kay kung muritso ko tag-discuss ani niya,
lahi ang nasabtan, arita sa akong ibasa. Kaya di man ni akong ginamagama. Ako man dyan yung research. Okay, sunod pangutan na. Ako gining ibalik sa hitabo. Tanang matang sa mananap iyang nakita. Uyon ka nga unclean and unclean. Uyon makana gyud. Tinalang ko kay kabalo mo kung muuyon ka na. Asa ang gitumbok ni Kepa nga koinos anang unclean o unclean. Asa ang iyang gitumbok nga koinos o nganong koinos to. Ana nga teksto. Okay. Ang reference ni Ingon. Okay ha? Di ni personal akong tubag niya ha. Kay kung mag-personal ay gud mi ani, way daog. Okay, atong basahon. Asa ko noon, mismo sa Acts chapter 10 verse 14. Niya ni Peter responds, I have eaten anything koinos, common, or akatartos, unclean. Ang koinos ay common food sa mga hintil. Gi-consider nila koinos sa mga Hudyo. Or akatartos, unclean. Nakaroon ang pangutanan niya, asa, niya diri akong ibasa. Naa mismo sa teksto nga akong gibasa. Acts Apostles, chapter 10, verse 14. So nagtupag ko, base sa akong referensya. Sunod pangutana. Ang imong tubag, ang akong pangutana, wa nimo tubaga. Kadtong iyang ginganlag akatartos, asa man adtong duha. Parang ma-specify na to. Ayaw diretso sa imong komentary kay ang mga dietary law observer daghan pong mga bantugan nga naa po sila'y komentary. Nga wa magparihoan ang imong komentary. So di na lang nato na banggaon sila kay sila man to. Dinhi ko nangutana kay sa ako nga side sa pag-study nako mo comment mo palang ko gamay parang naay. Sa nakita ni Kepa tanang mananap clean and unclean. Ang unclean diha maunang akatartos apil ang baboy ana. Ang koinos ag-clean to nga mananap nga nasagol sa unclean, gitawag na dito sa Levitico 20:25, langit nung amahan nag-ingon nga ayaw isagol, ilain, ayaw hugawi ang inyong kaugalingon. Naana sa pagbulutan sa langit nung amahan nga di isagulon ang clean o ang unclean, ilain, ibulag. Karon kay nakita ni Pedro nagkasagol. So ang iyang pag-ila sa clean unta galing kay nagkasagol giterminuhan niya og koinos. Meaning to say, dili na balaan kay nasagol sa unclean. Mo man imong tubag inana. So ang imong tubag dili tubag sa gipangayo sa akong pangutana. Balhin na lang ko. Kay wa nimo tubag sa gipangayo sa akong pangutana. Nagtirato ra kag istorya nga wa mo igo sa akong pangutana. Sunod pangutana. Diha sa gisulti sa manulunda o kinsa man ang nagsulti. Ang tingog. Verse 15. 10 verse chapter 10 verse 15 kasi ang 14 si Pedro man na malibad ang tingog miingon nga naa siya gihinluan ayaw isipa nga koino pangutana diha sa gisulti sa manulunda nga iyang hinluan ang iyang gihinluan koinos akatartos diha gyud sa bersikulo natubag na jud ni okay sibog sa kamay benting kay mo sapaw ka sibog sa lagi nangutana man ka kay ba mo wa jud siya mo basa. Ako gibasa jud to nako ha. Okay. Ada kini sa lagi na kining pinangga natong igsuon. Nami wara ba jud ko mo sapaw nimo ha? Bunalan ta karon. Oh. Kabantay mo sisig explain why basa-basa. Ako basa ko. Ako basahon na kamo na decide. Kay siya sige explain why gibasa. Okay. Ato sundan na siya. Ako gibasa man eh. I have eaten anything koinos, common, or akatartos, or, nanong imo ng buwagon, nga ang iyang intention, koinos o akatartos, naaman din hi. Unsa man yung teksto ha? Acts of the Apostle, chapter 10, verse 14. Unsa may tubag sa Ginoo, ayaw isipa ang hugaw nga gihinluan na sa Ginoo. Unsa gipangutanan ni Pedro? Koinos o akatartos. Unsa man koinos? Unclean food. Unya, akatartos, naman din sa komentary, no? Kusog kay sa mga komentary, pangita ko karon unsa na nga komentary imo ha? Kinahanglan ako kasundan. Nga unsa na nga referensya kay pwede makamutanaw sa ko referensya. Naman diri oh. The theological contrast. The deeper theological contrast of the term you use. Kainos and akatartos. Naman diri. Pwede man nimong basahon.
Nya ang koinos diri unclean food. Oh, bolgi. Munang gusto ko sa imong referensya, ako pong basahon. Parang pwede ba kapamasa diri, no? Unclean food, koinos, nya imong pangatanan niya, wa ko noy appeal sa koinos ang gihinluan. O nya, ang koinos gihinluan. Ang koinos gihinluan. Asa man di ay ang akatartos? Or man diri. Dili man ang koinos, mo bitaw nang giingnan nako nimo, dili lang ang koinos gihinluan. Or akatartos may gibutang diri. Kay ang iya kuwang man, ang koinos man kay musibat man siya. Yan man kasibat. O lagi, kaya sa. Naghunong nimo mo, di ko mo sapaw. Mo na itong roll ron ha. Bisag mga 2 minutes bro. Kay amis ninyo, kiring term good nimo, bugat ni bro. Dili man sabtanda yon. Muna ato explain og tarong. Nga, ang iya may pahimugat, nga ang koinos kuno, why appeal ang baboy? Unclean food good. Kung sabi na unclean food, why appeal ang baboy? Murag naglibog din siya ba? No? Kung sabi na ang kuan nimo ang baboy, clean. Kaya diri, ang koinos, unclean man. Mangutan ako nimo, ang koinos, unclean food diri, ang baboy, dili na ang clean nimo. Ang akatartos, unclean. Sa Levitico 11 city, basahon nimo ang Septuagint version, ang baboy dia gitawag sa Griego akatartos. Sa Hebrew, tami. So it's very conclusive nga ang akatartos, ang baboy na bilong. Nakaroon. Dito sa buhat 10:14, ang pamalibad to ni Pedro, imo kay pangutan naman, basahon ako be. Di malayo na komentary. Di basahon din ako ang Greek. Dili ayon ang komentary. Ang komentary na. Ay sa atong unya na ng komentaryo kuno sa nang imuha. Basahon ako. Yero gamay, igtandog ka. Sige ha, buhat. Buhat Jess. 14. 14:15 ta. Ingon siya, Hohe di Petros epen midamos. In siya kore oti o di poti ipayon. Dinipagon pan dayon koinon kay akatarton. So, wala daw siya pa makakaon o dili balaan. Koinon ang gibutang. Ang kanang koinon, Komentaryo lagi na ako. di ay sa wapag ko magkumin. Dili komentaryo ka basa ko. Ang translation sa Bisaya, kanang koinon diha, dili balaan. Dili na komentaryo ha. Babasa ko na sa Biblia. Dayon ang akatarton, dito sa Bibliang Binisaya, hugaw. Ako nang gi-explain, ako na kung gingon, ang nakita ni Pedro, duha. Limpyo nga mananap, o hugaw, akatarton. Lamang ang maong limpyo, nahugaw siya kay nasagol sa unclean. Balaod na sa Levitico 20, versikulo 25 nga dili na siya pwedeng sagulon. Kay makahugaw. So, ang pagkasagol, giterminuhan ni Pedro, o koinon. Karon pag abot sa 15, unsa may gitingog sa nagtingog nga maoy iyang gihinluan. Sa na to 15. 15 dili ni komentaryo. Koinon kay akatarton. Dili, anya na. Sa 15 ta. Sa 14 man ka, humana. Dili na, sa 14 wala pa'y gihinluan. In fact, nagbalibad kay siya kay hugaw, gihinluan. Niya sa 15 ang gihinluan. Inawa, sa Griego. O ato sa English. And again, a voice came again for the second time to him. What God has cleansed na. Cleansed, gihinluan. Dayon, show me hotios katariso mi koino. Dili pagtawgon nga hugaw ang gihinluan. So ang gihinluan ang koino. Pangutana, asa maron sa bersikulo 15 ang akatarto gihinluan kay naghisgot naman gyud og paghinlo. Mao ni bantayan, asa maron sa imong Griego nga ang akatartos na hinluan sa maong 15. Niya pa ta sa 15. Sige, tubag ako. Okay. Ayaw lang komentary ha. Tanawa ra, sig pangomentaryo niya, way basihag komentaryo. So man nga, paminaw sa 20. Ato ani, i-analyze na to. Kusog kay mga komentaryo, pero way gibasihan nga komentary. Pwede din na, Bible scholar di ka. Mo bitaw na nga, parihatan di Bible scholar, mo refer ko sa mga Bible scholar. Muna nga, nakaminos magas mga Bible scholar, God. Mas bright pa man kas Bible scholar. Ngayon siya nga, naaba kunoy akatarton. Naaman diri. Sa 14. Mo na nga, sakto lagi ako. Mo gani, unsa man dig 14, di mo atog 15.
Muna nga, iyang giputol ang teksto. Nga naman, maro kayo. Iyang putlon ang teksto. Maay ka, Gol, padung ta diha. Tanawa, God, asa apabor siya, adto ra siya mong focus. Yan sa 14, ang iyang pangutana, naaman dito ang duha ka term. Oh, koinos o akatarton. Nagtuo man siya, na to sundi. Okay. Muna nga, dinha siya nabikil. Kaya ang pangutana ni Pedro duha. Koinos, dili lang koinos, kundi dili akatartos. Sabi tubag sa Ginoo. Oh. Oh. Ang iyang pangutana dito, wa pa ko kakaon. Statement ni Pedro, wa pa ko kakaon. Oh. So, nasakpan na to, kayon siya nga ginuan ko no koinos ra. Pero ang statement ni San Pedro, duha. Paminaw, bayinting. Ay, pag-explain diha, kaya di na mo imong ka-dialog. Wa di batasan. No? Muna nga, paminaw ba? Paghatag respeto kay naminaw ko ni mo ganina. Tuwa man siya mag-explain ni bay, akong sangay. Ya ako naminaw jud ko niya ganina. Mo nang yan, di, paminaw ba? Pabutang sa pamatasan ba? Okay. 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 Paminaw sa. Okay. Unya ra. Kay, tuwa ka nag-explain dito. Nangutan naman ka. Ayaw ingnang ang 14, nangutana si Pedro, na malibad siya, ana, mali naman kung ang imong gibalik-balik. Nangutana si Pedro, wala siya mangutana, ana, na malibad, dili ko. Ang imong gibalik-balik, nangutana si Pedro, gitubag sa 14, mali daan, di mo kabantay. Okay, mali ko no. Mao lagi ni balibad si Pedro, ug si Kristo wa jud mo balibad. O mo na, si Pedro ni balibad, pero si Kristo may to sundon, di mas Pedro. Ang kapiki ni sunod pang Pedro. Pero si Kristo, ningon na si Kristo. Dili ko Ginoo, mayas Pedro ha, kay wala pa ko makakaon og bisan unsa nga maila nga mahugaw. Bisan unsa jud. Ang tingog mingon kaniya. Sa to pa dili anghel, ingon ba siya anghel? Ginoo mo gud ni ba inting? Ingon siya nga, ningon ang tingog sa anghel. Ginoo may gisulti diri. Wa gani ka mo tarog basa na dili ko Ginoo. Ginoo, dili anghel. Okay? Ang tingog mingon kaniya pag-usab ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa. Oh, nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini so apil. Muna kagamuritso tag 15, apil ang duha. Katong iyang gingon nga kainos o akatartos, apil. Muna ang pangutana mo inting, apil. Sunod pangutana. Brad Paul, sunod pangutana, apil. Ingon man ka apil, sa wording sa bisan unsa, gimension man nga koinos, asa man doon riha ang akatartos sa nabasa. Kay ingon man kang apil. Kay ako yung mabasa, usar man gyud ang na-mention. Koinos ra. Nga nganong imo mang apilag akatartos, ang bisan unsa, dito gi-refer sa bisan unsa nga koinos. Daghan man na kain ang lista sa koinos. Di ba na kayo usara ka buok? Sa akatarton, perti po ng daghana. So bisan unsa sa koinos, mao'y gihinloan. Kay mao may mabasa sa wording. Pangutana, asa maron diha sa wording kay imo mang butangan og wording diha sa 15 nga naay akatarton. Okay, nindot pangutana ang nasa 15 koinos. Sakto yang giingon. Atong gisundan. Sunod. Unsa may koinos? Atong panon sa definition of term. Apil ba ang unclean food ani? Paminaw. Okay. Koinos can be consecrated. Ato hinayon ha. Kay insa ka koinos lagi. Wait lagi katartos. Okay. Ako ning gibasa. Apil ba ang clean food sa koinos? Okay. Koinos, often human defined cultural religious boundaries, can be consecrated or made holy, may be neutral, just not set apart. Unclean food. Ano sa reference? Roma chapter 14, Gentiles, Acts chapter 10. So, sa pag-ingon nimo kay imo manggi angkon nga koinos po da, idi apil ang unclean food. Gawas kung di niya angkonon nga kanang baboy di na unclean, di apil. Okay, nagtuo siya makapabor siya. Nyari man tas definition of term, ato man ang gi-search. Apil ba? Oh, apil ba sa unclean food sa koinos? Apil. Therefore ang baboy unclean ba? Tubag. Unclean ba ang baboy? Di, kay ang koinos may ginluan, apil sa gihinluan ang unclean food ang baboy. So, munang, sunod pangutan na ba yun, okay. Koinos ha? Koinos. Nakay-referensya nga apil. Kumugamit pa og daghan pang liko-liko, komentaryo, nanukad ra ko sa bersikulo, kay ang naa sa teksto,
ang nalitok nga maoy na hinluan, koinos ra. Pero nganong ang imong komentaryo, apunan man og akatartos. Mao na problema. Kaya ang mabasa, kaning watsinanggo mapunusahin ng mga komentarista o mga komentator, nga naman, ikaw daw basa. Mao na, wa nimo to baga akong pangutana. Ang akong pangutana, diha sa mabasa, na koinos ra ba o naay akatartos? Ang imong tubag, sagulan man imong akatartos, hindi man nasa maong mabasa. Mo na ang problema. Okay. Ang ko na nako nga sa Acts chapter 10 verse 15 koinos. Nakaron, ari na putas laing referensya, koinos. Paminaw da. Peter's vision in Acts, koinos ha, koinos ni. Ako na isa ni mo ron. No, bisag ko sa ni magbasa diha, animals unclean. Ang koinos. Koinos kay mo na masag pabor-pabor ganina kay kakuan siya Greek ba? Atong sundan. Iyan ang giangkon nga Acts chapter 10 verse 15, koinos na. Nakaron, unsa may koinos? Okay, paminaw ba yun? Koinos. Peter's vision in Acts chapter 10 were animals previously considered koinos. Uy, paminaw. Nagbasa ko ani ha, karon ra ba ko kahibaw anang terma? Okay. Kung sa dito mga animals ha, koinos, unclean or common. Synonymous ralgis akatartos. Okay? Are declared clean by God. Sunod pangutana. Naghilom naman kada. Nyara po. Last ka ha. Sunod. Klaro kay ha. Ako ra nang gi-search ha. Kay di ta ganahan pabor-pabor. So sa ato pa, apil di ay sa baboy ang koinos. Yan ingon man siya. Sa Acts chapter 10 verse 15, sa Greek interlinear, ang ginluan dia koinos. And therefore, apil baboy. Unsay koinos? Peter's vision in Acts chapter 10 were animals previously considered koinos. Unsa tong mga animal ha? Koinos. Common or unclean. Are declared clean by God. This emphasis is on breaking down barriers between clean and unclean, common and unholy. Ang akatartos di ay, nanawa ha? Ato ning ginahinay kay parang sundan nato siya sakto ba ang nasiyang una-una. Kaya ang iyang akatartos ang baboy. Natanawon na to. Tinuod man sana partially. Kay kuan lagi ni ning general term applied to a specific term. Akatartos often used for unclean spirits. So kining akatartos di ay mo ding wa mo tubag si Kristus akatartos. Kay di man mahinluan ang yawa. Mainting mo nang wa sa pag-ingon niya akatartos or koinos kay oftenly use ang akatartos sa unclean spirits. Often used for unclean spirits, emphasizing spiritual impurity. Pero balikon ako ha, ang akatartos pwede po refer sa unclean food. Okay? Pero sa pangutanan niya, nga apil ba sa koinos ang unclean food? Koinos naman ko na ginloan. Apil kayo. Niya man rin koinos, Peter's vision in Acts chapter 10, where animals previously considered koinos unclean and are declared clean by God. Atong gipangutana si ChatGPT. Is koinos in Acts 10:15 includes akatartos? Nalagay. Dili ba ang diha sa 15? Ingon na gyud wa? Wa ka minaw. Unya, mudagan magkagili. Ingon ko koinos way apil ang akatartos. Sa tanawa, Acts 10:15 the response from heaven only address koinos not akatartos. Karon, kay uyon man di ay ka nga sa 15 ang nahinluan koinos. Uyon ka karon nga wa niya iapil pag-mensyon ang akatartos nga nahinluan. Natupag na ko kaganina, wa jud siya maminaw kay nag-research man siya. Niingon bitaw ko akatartos often refers to unclean spirits. May limpyoan din mo unclean spirit. Muna wa, man-bright jud Ginoo. Mahinluan ni yawa. Yawa naman siya forever. Ang mahinluan katong yawaan. Di ba? Muna nga, akatartos, paminaw lagi ba inting? Before ka mag-search diya, paminaw pod. Akatartos often used for unclean spirits. Mahinluan man ang yawa. Tubag, ang yawaan nun may mahinluan. Nakaron,
Ingon siya, nga ginluan na ba sa Acts of the Apostles chapter 10 verse 15? Koinos. Nya, unsa man ang koinos? At masahon. I-search niya ha? What's mag-search sa koinos? Masakpan man. Koinos, Peter's vision in Acts chapter 10 were animals. Ingon siya, way apil ang baboy diha kay nanas at atratos. Naman, apil man. Animals previously considered koinos, common or unclean, are declared by God clean. So, muna nga, sunod pangutan na. Kauman ka bro ha? Follow up pangutan na. Wala kay follow up? Sunod pangutan na. Basta nga kung ingon ha, ang akatartos refer to unclean spirits. Mao na diri sa atong referensya. Ayaw ko pangutan sa Acts chapter 10 verse 15 sa akatartos. Kay koinos na. Nya apil ba sa baboy ang koinos? Nga ginluan? Apil. No? They are considered animals unclean and declared by God clean. Okay? Sa ato pa, nigamit-gamit sa terminolohiya nga wa mo dapig sa imo ha. Asa diha mabasa sa Greek ha nga ang akatartos nga animal gihinluan. Ibasa yun. Ayaw na basa-basa komentaryo. Asa diha mabasa sa bersikulo dihan dapita sa pananaon nga ang mananap nga akatartos gihinluan. Okay. Giingnan na kanako nga gisundan kanako. Koinos ang naa sa imong gisundan ta way akatartos sa ganina ra ko nagsigbalik-balik karon pa siya nakakuha sa kong gi-explain. Muna maminaw lagi ta. Munang sa Acts chapter 10 verse 15 way akatartos dito. Sakto nang iyang ingon nga koinos. Ako bitong gisundan. Di ba, honest kay ko na ingon nga way akatartos? Nya, unsa man ang koinos? Koinos refer to unclean animals. Nya ka ng baboy, unclean dili. Di ba? Nya, declared by God, di ko no baboy. Unsa man yung unclean food ay? Kanang baboy dili na unclean. Oh, tubag. Sa atong pagkatermino sa English, unclean. Pero, pag gamiton nimo ang Hebrew o Grego, separated na sila. Ang baboy sa Levitico 11 versikulo 11 tami na sa Hebrew. Pag atanaw nimo sa Septuagint version, i-check lang. Akatartos. Sa Leviticus, akatartos na siya. Dili pwede nga ang akatartos wa pa ko'y nabasahan nga ang akatartos nga animal na hinluan. Never ko. Suway og basa dili ang kanang word unclean, kanang tanan puro na pwedeng tawgog unclean as general term. Pero bantaye, naay unclean nga dili, naay unclean palalitan ang koinos gamiton mo kang clean. Naay unclean nga koinos nga lahi sa unclean sa akatartos. Dapat you have to specify or categorize what is being presented in the text. Di kay imong largong unclean man ni, unclean to pareho ra. Lahi ang pagka-unclean sa unclean sila. Sa ato nga term, lahi ang pagka-unclean sa koinos kay limpyo nga nahugawan. Ang unclean sa katartos, hugaw gud siya. Dili siya mahugawan kay hugaw gud siya. Sama sa baboy. Ang baboy sa iyang pagkahugaw nga nahugawan siya, walay mabasa. Akatartos adjective baya. If you use the word adjective, you have to do not use verb because that is adjective. You are telling something what is the state of that something. So, adjective, akatartos, hugaw. Muna, ang problema niyo kay ang unclean, yes, it is true, unclean, pareho ra. Pero pag gamito nimo ang iyang specification o categorization, the unclean nga koinos, hinlo na nga nahugawan. Ang akatartos, man ay mabasa. Katanawan ko na mabasa, wala pa ako. Ayaw kay kalimot. Nakita ni Pedro ang tanang mananap. Matang. So, it is understood nga ang yang nakita, clean and unclean animals. Pero pag abot sa ubos, kay giagda mas nagipakaunon, ingon siya, di kumukaon. Kay wala pa ko magkakaon o unsang giilang dili, wala pa ko kakaon og dili balaan. Koinos. Unsa may dili balaan sa yang nakita. Ang mananap ang gutong hinlo nga nakasagol-sagol sa unclean animals. Nya sunod, koinos kay akatarton or unclean. Pero ang unclean sa akatartos, lahi nga naman. Balikon ko, ang unclean sa akatartos nga gigamit sa Levitico nga baboy gyud, ang gingon dia, hugaw ang baboy kay dili muusap sa iyang gikaon. Ang iyang pagkahugaw inherently dala sa iyang pagkasiyaw, pagkabuhat.
Kaya nga naman, muusap, di man bisa muusap yung kinaon. Ang kanding baboy baka, the ruminant animals, muusap man sa yung kinaon. Kanang word, muusap sa kinaon. Natulon na ba, pag humanhing balik, ikalingawag usap, maunay ruminant animal, maunay muusap sa kinaon. Dili kay inigkaon, usap-usapon, dili na mo ibutasabot. Giusap. Gikaon, ang yang gikaon, giusap og otro. Himbalik na, gikan sa reticulum, mubalik na diri sa agi sa esophagus, balik sa baba, usapon nag-otro, maunay ruminant animal. Wala man na sa baboy, maoy gisulti sa Biblia, hugaw ang baboy, kay dili muusap sa iyang kinaon. So inherently, unclean. Ayaw, binignit, ako pa paminaw, gibinignit yun mo. Gibinignit. Okay. Gi-explain niya, no? Unang isundan na to siya, unsay koinos. Ari na po ta, wa siya mo define sa koinos. No? Kay masakpan man siya. Muna, koinos, Peters, balik na diri ha. Wa na gi-define. Dito na dyan siya akatartos. No? Na, koinos ta. Gamit man ni kag ChatGPT. No? Hindi ka mo tuo ini. No? Koinos, Peter's vision in Acts chapter 10 were animals. Previously considered koinos. So, say koinos, common or unclean. Na diri ha. Siya si istorya pero why referensya? Mo na diferensya na to, no? Kamo na lay decide, no? Are declared clean by God. So gi-declare na sa Ginoo. Mo nang lami kayong humba, no? The emphasis is on breaking down. Nya akatartos ganun wa mahinlo Kay doon na day bag-ong meaning ang akatartos sa New Testament. Oftentimes referred to unclean spirits. Nya mahinluan din ang yawa. Inherently ang gigamit din intrinsically evil. Oh, intrinsically, meaning very philosophical man na. Intrinsically sa lintungan ay demonyo jud siya. Di jud mahinluan. Kinsa may intrinsically evil. Bisan pa unsa kadautan ang tao dili na siya matawag intrinsically evil. Kay do nagapon ay buot ayo. Mo na nga kinsa ray intrinsically evil, gi-refer sa New Testament nga lisod kay term no. Ato balikon, no? Ikathartos. Unsa ni? Often used for unclean spirits. Sa New Testament na ni. Pero masagol siya sa kainos o sa ikathartos sa Old Testament. Pero oftentimes used to unclean spirits. So masabtan nato si Kristo nganong ang iyang giinluan ang koinos ra. Kay koinos ay makaon. Ang akathartos oftenly referred to unclean spirits. So ba nang wa maapil og hinlo, mahinloan ang intrinsically evil. O ato man ang gibasa diri. Ato man ang gi-search jud. Tagsa-tagsa. Kung sakto ba ang naa siyang explanation. So wa say referensya man kay sunan, di niya basahon. Inigbasa niya sa Greek, siya ang referensya. Tining ato, di man ta mga Bible scholar. Wa na magtuon jud ta. Wa nang ako bitaw siyang sundan jud pag-ayo. Kay parang di kalusot ba, no? Unsa di ay ang akathartos often considered intrinsically evil, must be purified or removed, always referred to unclean spirit. So, klaro kayo, unclean spirit kini, mahinluan pa na nimo. Mo na nga, sakto ang iyang giingon, nga sa Acts chapter 10 verse 15, koinos ang gihinluan. Kaya ang koinos day, referring to all unclean food. No? So, mo na nga, pasensya na ta kay kita, mga Katoliko, atong dawaton unsay kamatuuran. Dili kay magpili-pili rata. Mo bitaw na nahilom na, wala mo tindog diri, kay hanuman nakabantay na siya sa iyang kakulian. Amen! Ato mapakan ng Ginoo, wa tay mahimo sa pakigbatok sa kamatuuran, kundi sa pakigdapig niini. Basta mo gamit na ginin siya koinos o ikatartos, nakibaw na ta. Okay? Bago na ng term na to, bayinting. Muna nga, gamita pod, nga sakto, hindi po nang haum-haum rapod. Nga mubasa siya, unya, siya na ang referensya. Kita, mubasa ta, with reference yun. Muna yung diferensya na to. Okay. Sibad, kuan? Gamay ka, gamay. Ako lang gamayng, ang imong explanation, koinos, nga, gamiton og word unclean. It is true. Correct man na siya. Nga ang koinos, tawag og unclean, pero lahi ang iyang pagka-unclean kay gikan sa limpyo nga nahugaw. Pagpadagan nimong explain sa koinos, unclean, imong isok-sok ang baboy. Di man problema. Di man masudla na kay, although unclean siya, pero clean nga nahugawan. O kay hugaw man siya, siyempre unclean. Pero lahi siya nga pagka-unclean kaysa akatartos.
Dili, ang problema nimo, ako bitong ang nakita ko ni Pedro, aminaw, ang nakita ni Pedro duha, clean og unclean. Ang unclean, pulos akatartos. Ang clean, nahugawan, koinos. Very simple. Naadiha sa aktual nga nakita ang gisulti ni Kipa ni Pedro. Ang problema diha, kaya akong nasabdan, naapsan ako ang yang gisulti, basta koinos, unclean, pagkatitiyon kay suksukan man yang koinos og baboy. Okay, mangutan ako nimo asa man sa imong referensya nga ang koinos way apil ang baboy. Okay. Yeah. Ang referensya nako ha? Ay, dili oh. Kaya bro, ayaw pag-explain, basa ha. Okay. Masawa na ko ha? Masawa na ko. Una. Di, mabasa ko. Sa Hebrew ani tami. Una ko basa. Ayaw, una dayon Greek. Reference bitaw, Hebrew Bible. Akong basahon. Una sa Hebrew, kay dito manigikan sa Hebrew ang istorya sa Levitico 11. Ato makita niron sa Hebrew, Levitico 11 versikulo 7. Naraa. Sa Hebrew, ato nang diretsoon sa English. And the swine do and divides the hope it and having cloven hooves. And yet, it is decayed not thus true, is unclean. Ang unclean dire, pero baboy niya swine, ang baboy tami. Atong basahon sa Greek. Mao lagi, i-check ninyo, ang Levitico 11:7, ang Greek diha at akatartos. Kaya nga, sige, akong basahon. Dili, akong basahon sa, ato sa tanahon dito, kaya, dahil pa, akong basahon, atong i-search na ko, Greek, dili, gibasa na kong English, sa tumoy na, kailangan makag-Hebrew, di manyapon mo ko sa, sabi gusto, basahon ako sa Hebrew? Lagi. Dili, ako sa Greek. So, klaro ang pangutana ni Padre nga asa mabasa diha sa Greek nga ang baboy way appeal sa koinos. So, be responsive, Brad Bahinting, sa iyang pangutana. Proceed. So, balikon ko ang pangutana, asa mabasa sa Grigo nga ang baboy dili part sa koinos. Kay miingon ba kaganina nga ang koinos is unclean o ang baboy is unclean. So synonymously ni uyon ka na nga ang baboy unclean o ang word nga unclean is koinos. So ang imong tulubagon karon, asa nga ang baboy dili part sa koinos or unclean. Tubag. Walay bersikulo, nangatawa day mo. Unsa man ang walay? Wa mo kabalo. Walay bersikulo nga muingon nga ang baboy adto sa koinos kaysa akatartos. So, basahon ako, ang bersikulo nga mabasa, ang baboy nasa Grigo. Sa Grigo, kaiton, soiton, orte. Greek din siya. So, ang sa tumoy, atong dalang dito, normal dali. Sa tumoy, akatartos. Levitico 11, ang buta kong ipasabot, nga dinhi sa akatartos, dili, ang akong tubag mauni, walay referensya nga sa Bible, nga ang baboy, koinos, apil sa koinos, wala. Akatartos na siya ang baboy. So, klaro na ha. Ang imong tubag nga ang baboy, walay labot sa koinos. So, kay na-probe, kay mamay po, question ni Father nga, asa man, ang imong pruiba sa Grigo nga ang baboy part sa koinos. So klaro na. So may labot. Okay. Ari na po ta, referensya niya ako kay samok nang sig-explain sa personal lang. Okay. Koinos includes pigs. Ako ipangutana ha. Includes bag pigs. Okay. Ang tubag, paminaw. You are right. In biblical and ritual context, koinos can include pigs. Mo na itong ipaabot nga basahon di sig-explain. Kana mahuman ta ba? Di ita mahuman anang wa tay referensya. Kay siya ra may referensya siya ko galingon. Ako
dawaton yun ako kung wa pa maparty ang term koinos sa pigs. Apil man, koinos includes pigs. Does koinos include pigs? You are right. No. Kay I am right, therefore Brian Ting is wrong. In biblical, okay ha? Sa Acts chapter 10 verse 15, koinos di ay ang ginluan. So atong gisakyan siya ha. Kay nanggara naman ning siggamit og mga Greek term. Nagtuo siya may gani kay nanantay ChatGPT no? No? Makatabang po na to, no? Sayo kayo pangutan. Okay. In biblical, paminusap. Okay. You are right. Okay ha? Nana po kay ChatGPT diha. Kinahanglan ha, di-include ha. Kay kumingon kag koinos is, the meaning of koinos is pig. Sayop na. Kay di man pig ang koinos. But it includes the pig. No? Okay, padayon ta ha? Koinos includes pigs. True contextually. So, naana sa referensya. Okay. Considered unclean under Jewish law, categorized with things not fit for sacred use, sometimes described as koinos. Ito ba, general term din ng koinos. So, appeal na niini ang baboy. So, ang say tawag ani, does koinos include pigs? You are right. Okay? So, kinahanglan basahon nimo ha, usa pa na imo. Okay. Ang imo, ang koinos na ay baboy. Includes. Akong basahon dire. Where pig belongs. Leviticus 11:7, lexicon by Septuagint version. Swine is called akatartos, not koinos. So, pig is never in category of koinos. It is intrinsically unclean by Yahweh's law. So, pig is never in category of koinos. Simple na. Okay. We are talking about, ang atong point, naggamit na ron sa koinos nga animal. Na may koinos nga dili animal, we are talking animal koinos. But it is stated, balik ko na ko pagbasa, nala ha? Nala. So, ayos sa pagkakal... Okay, nasa ubos. Unclear. Sige, tagbasa. Bisa magot doon mo. Asa ba, mag-away din sa ibabaw. Giingon na ha, mag-away na kisubos, usab na po. Nara, balik ko na ako sa iyang, where pig belongs. Nagyo siya, asa man nasakop ang baboy. So, di sa baboy man issue na to. Sa mag-away. Leviticus 11:7, Septuagint version, swine is called akatartos, not koinos. So, pig is never in the category of koinos. Wala. Kanang imuhang gibasa, kumakaon nagbaboy. Mao nang ang baboy ibutang sa koinos aron makakaon. Pero ang kategory sa Israel pag akatartos na diyang baboy, walay baboy sa koinos. Adto ka sa Israel, i-categorize, i-question nita, by table, animals belong to koinos. Di kakabasag baboy dia. Animals belong to akatartos. Baboy apila na. Ha? Katawa si Reba. Ha? Salamat bro. So, ChatGPT to iya ha. Sa to pa, ang akatarton di ay, ato ni i-connect para hindi magkasumpaki. Sa to pa, ang akatarton, it refers to pig also. No? And koinos, it includes pig pod. Sa to pa, ito nang ang pangutana, ato i-connect kapon. Sa Acts chapter 10 verse 14. So, duha dyan itong gimensyon ni Pedro. Koinos o akatartos. Sa to pa, or. Sa to pa, wala sila kalainan kay orman. No? Ang organi, bisan asa sa duha. Unclean siya. So, ang tubag sa Ginoo, ginluan ng tanan. Sa ito pa, wala ka po'y problema. No? Ginluan man. No? Wala nga, di ka pun kalusot sa bayinting. Oh. Napadyod lain. Okay. Okay. Duha na niya. Okay. Does koinos belong pigs? Now we need to precise. The Greek word koinos, literally common, unclean, profane, in the context of the New Testament. So in the context of the New Testament and Jewish law discussion, it is used in contrast with hagios, holy or set apart. In biblical context, particularly in the New Testament. Aritas New Testament ha? Ito aman sa Old Testament. Sakto man na. Sa Old Testament, ang sa to, akatartos, gigamit yun na sa baboy. Sakto to yung giingon. So, mo na nga, sa old man to. Okay? So,
Yes, according to the Jewish diet. Okay. Asa to repeat, bro? So, in biblical context, particularly in New Testament, Mark chapter 7 verse 19, Acts chapter 10 verse 15 mention certain foods as not koinos, meaning they are no longer considered ceremonially unclean. Kikinduan naman sa Ginoo. Okay? So, does koinos belongs pigs? So yes, according to the Jewish dietary law, pigs were considered koinos, unclean. So, koinos, unclean. But in the New Testament, the idea shifts. Sa ito pa doon na development sa idea. So, ano na ta din eh? Tuminaw ba yung ting? Kiwa pa naman develop na yung na. But in the New Testament, the idea shifts. Christ declared all food clean. So, pigs cease to be ceremonially koinos for Christians. So, dili na siya koinos. Dili na siya unclean. So, mo na siya. So, atong i-search ko nun eh. Bainting be? Kasi bainting. Okay. So, ang koinos, ipa-search na to. Bainting. Dali. I-search niyo ang koinos. Ako ba sa lagi niya man koinos bitaw ni? Akong gi-question si ChatGPT. In the context of Acts 10:15, is pig includes in the koinos? Categorical answer. Ingon siya, categorical answer, no. No ha? Ang pig ba na-appeal ba ang koinos? Ingon ko, categorical answer ha? Ingon siya, categorical answer, no. In Acts 10:15, the term used is koinos, common profane ceremonially defiled. So, gitudlo dire nga ang pig wala ma-appeal anang koinos sa Acts 10:15. Pero ikaw, appeal. Di ang problema. Okay. Muham ko. Di, muham kayo. Mabasa man ko. Di, kanisa. Di lagi wadon. Ikaw, Jud. Pabasa rin man ako. No? Sa Old Testament, Leviticus 11:7, Old Testament ang quotation din eh. No? So, muna, Oh, 8 ko to. Last. Okay. So, mo lagi na nga interchangeable sila nga term. Ang koinos, ang kaning koinos bro, wani apil jo baboy para nimo. Para nimo ba? Ang tubag nako dili para nako. Ang wording gyud diha lagi sa Acts 10:15 ang gihinluan koinos. Nya didto sa ibabaw gimension na ang koinos og akatartos sa verse 14. Sa verse 14 gimension ang koinos og akatartos. Pag verse 15 sa gihinluan koinos ra ang gimension, wala i-appeal ang akatartos. Very clear. Kaya nga ang baboy hugaw, imperno gid mo. Sige. Salamat Bainting. Kay kung kita tanan maimperno, siya ra usa malangit pagkamingaw sa langit, no? Pagkamingaw sa langit kung si Bainting ra. Sa nilang kay ningon man sa Kristo, ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw, kay hukman usab kamo sa Dios. Pero sa Bainting di jud ta mingon nga maimperno, no? Pero ampo ta malangit yun eh. Bisan pag hukman tang maimperno tatanan. Ganahan di ka Bainting maimperno me, no? Pagkamingaw ikaw ra usa dito, ikaw ra membro sa imong pundok, no? So man nga kini mga iksunan, duha jud tong gigamit, no? Duha tong gigamit ni question ni San Pedro, no? Koinos o akatartos. Kay doon na may development of term. So atong gidefine din ang akatartos dahil sa New Testament referred to unclean spirits. Okay? So ang koinos, wa man ko magama-gama diri naa man no? So mo na nga ato paning palawman kay naa po sa referensya. Di na to di po ta mingon nga sayop ti referensya, meaning ani magtuon patagdugang. Okay? So mo nang further study pa ta kay naa po sa referensya pero mangutana ta og mga Bible scholar about aning koinos o akatartos, no? So di na ta mohatag og conclusive kuan basta si Kristo dingon na ang tadang musud sa inyong baba di na makahugaw ninyo. Kundili ang makahugaw ninyo, kana mo judge ta sa usag-usa, sama sa maimperno mong tanan, kay ni kaon mo na makahugaw, pero di jud ta mo judge may inting, ampo jud tang malangit, nga kung mahughog ba gamay, purgatorio, no? Kay daghan tang magampo ni Bainting. Pero di ta maingon nga maimperno sa Bainting ha. Bahala nagmingon siya maimperno tang tanan. Kay ingon ang ato Ginoo, ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw, kay ang inyong hukom mao say hukom sa Dios nganha kaninyo. Amen. Wala di jud ta maghukom. Ang atong hukom lang nga malangit unta sa Bainting,
Nya mo kaon nag-uban natog baboy, no? Kay magtago-tago ra man ni usay. Oh, istar ba ta? O gusto kong maimpirno, mukhaon kong baboy. Brad Bahinteng, pwede kang mubarog din eh. Okay. So, para sa kasayuran sa uban, kanang word nga koinos o akatartos, partly synonymous. Puro na siya unclean. Ang koinos, nahugawan. So, hugaw siya, hugawan man, di ba? Ang akatartos, hugaw pod. So, meaning, synonymously, and partly, puro sila unclean. Asa? Paghuwat. Nagugat ka man gayon nga ang mukaog baboy, ang taong mukaon sa karning baboy maimpirno. Meaning, gihukman nimo ang imong isig katao. Premise pa niya? Nangugat ka man perme nga ang mukaon og baboy maimpirno. Dinhi sa Roma Kapitulo 14, versikulo 2, mo kining atong mabasa. Og naglaom ako nga ang lamdag sa pulong sa Ginoo mo'y mogiya kanimo nga di ka judgmental sa mukaon o karning baboy. Unsa may giingon sa balaang kasulatan? Basahon nako. Ang mukaon og bisan unsa dili angay maghukom sa mga tao nga utanon ray kanon. Kaming makatoliko never ming mag-judge sa mga vegetarian. Kay wala sa among kapasite nga maghukom kami sa among isig katao. Og dili ka na trabaho namong katoliko nga hukman namong among isig katao. Sunod. Apan ang utanon ray kanon kung ang imong kanon gulay ra o vegetarian ka, unsa man pod ang sugo sa Ginoo nimo. Tubag. Ang tao nga utanon ray kanon, pero ikaw mukaon mag-isda, so kining mga vegetarian labaw pa nimo. Unsa may giingon din apan ang tao nga mukaon, ang tao usab nga utanon ray kanon, dili angay maghukom sa tao nga mukaog bisan unsa. Kay gidawat na siya sa Dios. Para sa Dios, Mr. Bahinteng, ang taong mukaog bisan unsa, bisan mukaog pa sa tiki, ayaw hukme. Mo tanali ko karon. Paghuwat. Apan ang taong utanon ray kanon, dili angay maghukom sa tao nga mukaog bisan unsa. Sa rason nga gidawat na siya sa Dios. Kami, Mr. Bahinteng, mukaon may og karning baboy. Nganong imo maming gihukman nga maimpirno? Nga klaro man ang giingon sa Bible nga kung mukaon kag gulay ra, ayaw paghukom sa tao mukaog bisan unsa kay gidawat na sa Dios. Ang pangutana, kini ba nga sita sa kasulatan, pwede ba ning mulamdag sa imong huna-huna nga di ka judgmental nato mga tao nga mukaon og karning baboy? Pwede ba ning nga bersikulo nga motabang nimo nga sukad karon ining takna sa gabion, di na ka maghukom nga mangugat ka nga mukaon og karning baboy? Maimpirno? Pwede ba kining bersikulo gamiton sa Ginoo sa paglamdag sa imong huna-huna kasing-kasing? Tubag. Dili pwede. Ngano? Ay, papaminaw sa qualification. Ang pag-ingon ako dili pwede tungod sa imong rason. Ang imong rason mong sinabdan mo ay gamiton, dili na pwede. Lahi man ang paggamit na mo ana. Nganong makaingon ko nga maimpirno niya. Si Kepa na malibad siya nga di siya mukaon. So na siyang hunahuna nga active ang dietary law. Diha sa dietary law nahibalo siya nga dili ipakaon lakip ang baboy. Diha sa dietary law nga active siyang utok nga ang mukaon og baboy mahugaw. Ug ang dili mutuman sa sugo makasala. Nahibalo si Kepa ang musod sa langit walay hugaw. So naa siyang huna-huna nga kung mukaon sa maimpirno siya. Maong dili wa sa mukaon, kasimpol. Wala na litra por litra, but it is very implied. It is clearly implied. Nganong wa man sa mukaon?
Ikaduha pod, ang wala siya mukaon duha. Katong nahugawan nga limpyo, koinos, o katong unclean, hugaw gyud nga hugaw gyud siya inherently. Pagtubag sa manulunda, ang gihinluan katurang koinos. Busa, pwede ra mukaon na hinluan. Kung kana, mahinluan. Kana, madala na siya ampo magpasalamat. Kay dito sa 1 Pedro 4, ang context dito, bruma to. Pareha sa Marcos City 19, bruma na. So kung ang manluluwas mo ay magsultig bruma, food, kalanon, sa iyang utok, kanang bruma, food, apil baboy? Hudiyo ko siya, Israelita, ang yan kaistorya. Ang mga kauban niya, apostolis, puro Israelita. Ingon siya sa 1:4-22, ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. So ang pagtulunan sa kaluwasan, isukat sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo, lista sa akatartos, apil ang baboy. Lista sa koinos, why baboy? Sunod ka pangutana. Sa unang Korinto 14:17 mo ning atong premise niya. Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios. Kini naghuna-huna ang puno nga siya mensahero sa Ginoo ni. Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan ilhon niya nga ang akong gisulat sugo sa Ginoo. Kining 14:2 sulat man ni San Pablo, kung mensahero ka sa Ginoo, ilhon man nimo nga kining iyang sinulat sugo ni sa Ginoo. Unsa may gisugo dinhi? Dili ka maghukom sa taong mukaog bisan unsa. Ang pangutana, nganong gisupak man nimo ni? Gihukman man nimo nga mukaog ka ni Papa may imperno, nga gisugo ka man sa Ginoo nga ayaw paghukom sa mga tao nga mukaon og bisan unsa. Pangutana, tumanon ba nimo kining sugo sa Ginoo nga di ka maghukom sa imong isig katao nga kun mukaog kaning baboy maimperno, tumanon nimo o imong subakon? Tubag. Kaya gisagulan man imong baboy, di na nun ako tumanon. Ay, sabi! Pero, apay ha? Ayok sa gulit baboy. Ang atong nabasa klaro ha? Ayaw paghukom. Gisugo ka sa Ginoo. Sulatan ni San Pablo, kung mensahero ka sa Dios, ilhon nimo na nga balaod na sa Dios. Unsay balaod sa Dios? Ayaw paghukom sa mga tao nga mukaog bisan unsa, bisan mukaon pa nagtiki, ilaga, mga timos. Ayaw naghukme. Mo na sugo sa Ginoo. Ang pangutana, imo ning supakon o imo na ning tumanon karon kay sugo man sa Ginoo. May impierno man kag di ka motuman ini. Duhay tubag. Kung ang imong pagsabot mo ibasuhan, basihan, dili na ko tumanon. Pero kung ang pagsabot sa teksto, akong tumanon. Nga naman, kanang 1 Korinto 14, wala na maghisgot sa isyong clean o unclean pod, parison, dili. Ayos ang supak. Ang bisan unsa, tanawa mingon si Yahshua, bisan unsa nga mosulod sa baba, dili makahugaw. Nilang mga Hudiyo, ang bisan unsa, apilon isuksok sa baboy? Wala na po to'y. Bruma na dito sa Marcos City 19. Balikon ko ha, basta Hudiyo mosulti. Karon pasultian ang Israelita, ang bisan unsa, di ba? Apil bang baboy anak dili oy. Adto sa Israel, napay baligang baboy sa merkado. Wala. Ang utok sa bisan unsa kung kamay pasultion, apil baboy. Pero Hudiyo pasultion, ang bisan unsa girepera bisan unsang clean foods. Mao nang sa mga Hudiyo, nga Hudiyo may kasulti. Si Pablo Hudiyo, si Yahshua Hudiyo, ikaw dili Hudiyo. No, mabito nga ang pagtulunan nila mo atong dawaton o Roma 11:17, ang mga dili Hudiyo, ang mga Hudiyo nga wala mo to giputol, ang mga dili Hudiyo nga bito gisumpay, ang isumpay kung ang imong sumpayan di man mo kaubaboy nga ikaw isumpay ka mo sa dito matod nga iglesia nga nikaw mo baboy di igid mo isumpay, laktod putol mo sa original nga iglesia sa Roma 11:17 kay ang isumpay kadtong ang isumpay nga mosunod sa tinuhuan sa sumpayan, sa tinuhuan sa sumpayan Hudiyo. Ako yung follow-up pangutana bro Bainting. Imo mo gyud si gamit ning word nga bruma. Gigamit agad ni Padre ganina, gigamit tapod ni Moron. Okay, bruma Marcos City versikulo 19. Matod pa kay gamit makag chat GPT. Akong gipangutana, Marcos bruma man, apil ba ang baboy? Tubag si chat GPT. Yes. Carefully wording is key here. Mark 7:19, Jesus declares that all foods are clean. And that takes notes, those who declared all foods clean. Pagbata pa rin bruma is
in food in general term or general, food in general, Jesus' statement includes pigs because he declared all foods clean karon. Giklaro man dire nga apil man diay ang baboy kisa may akong tuhan. Tigamit po kag chat GPT. Oh? Lucas Leviticus 11. Oh. Gaa sa Amplified Holy Bible, Leviticus 11. The Lord spoke again to Moses and Aaron, saying to them, "Speak to the children of Israel, saying, among all animals which are on the earth, these are the animals which you may eat." Na ay gi-close parenthesis dire. Mark 7 verse 15 to 19. So apil gi-refer gyud ay ang mark ning gigamit ni Kristo nga tanang pagkaon pwede lang kadon, gi-apil ang baboy. Karon akong pangutana, unsa may authority nimo nga muhatag ka og explanation nga usa ba ka theologian o na ba kay katungod sa pag-explain sa Mark 7:19 nga kani dili apil ang baboy? Unsa may authority? Doon na ba kay titulo diha nga gihumana naka-graduate pa ka og theologian in general, for example Oxford University, Harvard University, doon na ba kay lisensya nga gapakita nga kaning Mark 17 dili apil ang baboy? Kagwa ka ni kabot sabot nagikan na imong huna-huna, in short AI alanganing interpretasyon or di ba ka abnormal nga intelligence. So atong basahon diri no, Mark 7 verse 19. And he said to them, dili ako po tana naa ba kay kapakita diha titulo nga ikaw official nga makahatag og general explain na doon na kay katungod sa paghatag usa ba ka theologian, usa ka ba ka scholar, Bible scholar nga mohatag og saktong interpretation. Nidala ko mo tubag kinsa ko. Kanindala akong batubag. Tubagon ako. Ako nang utana. In Yahshua side, kasi Yahshua may kasulti ning Marcos 7:19, di man ikaw o in Yahshua side using bruma in Mark 7:19 is include pig. Tubag, short categorical answer, no. In Yahshua's own usage in Mark 7:19, bruma does not include pig. O diya, asa may itong paralisyon na turon? Nga kani kong chat GPT, gi-explain man diri, sa 7:19 nga sipyat man do na ba kay titulo nga ikaw graduate ka og theological studies nga dili kanang sektaryan nang sektarya walay ginapigan nga kanang for example mga university nga dagko nga open sa tanang religion or do na ba kay usa ba ka Bible scholar kana kay nagbangga man tong ChatGPT ngano maglalis man tani nga nagbangga man nga kurin tubag man nga apil ang pigs ay mo dili asa ma imong ikapakita nga do na kay katungod sa pag-explain. Manali ko nito bag nimo. Na kung gipangayo ng imong mga termino, scholar ba ko, theologian, dili ko moingon. Pero ang ako lang ikasulti, paminaw sa ako. Para sa ako lang aside. More than 40 years ko nga nagbasag Bible. Man tinuod 1970 pa ko nagbasag Bible. Nag-study ko na time karon mahal kada semana. Mag-study ko klase-klase for 10 hours a day. Palag mo tuomog sa dili. Study Hebrew and Greek. Tanaw ko sa mga grammar. Ako, wala mo undergo o study sa Hebrew, pero I can teach grammar in Hebrew. Nag-compile ko Hebrew grammar. Saba, karon, akong gamiton ang imong cellphone. Akong gamiton imong cellphone bisag dili isa. Ikaw mag-type, is Jesus in the side of Jesus as Jew? Jew bitaw na si Jesus. Di man ibubutang nga Jew mo lang tagulag baboy. Saba. Tiwason sa lagi nako. I-type diha. Is Jesus in his side as Jew? Ay, buta. Pao na to ang Jew. Ikaw Jew. Ay, ng Christian. Is Jesus in his side? Ay, nabuta yung Christian. Ayaw na laging isang. Ayaw sa ngay. Anang panahon na wapay Christian. Marcos 7:19. Wala pa buhi pang manluluwas. Lagi wala pa. O niya na. Ang manluluwas, Hudiyo. Di sa magsulti gini Griego. He spoke Hebrew and Aramaic. Never in Greek. So, ang point ako,
i-type sa imong karong ChatGPT. Is atong paminawan, is Jesus in Mark 7:19? Is Jesus himself in Mark 7:19 includes pig in the word broma? Ano na lang? Includes pig in the word broma. Di sa broma lang. As may nasayop, nag-formulate pa man ta. Sige, ibutang na. Ay, mangutan ako. Why problema na? Before ko mo sugoon, ako sa kang patubagon sa pangutana, naa ba kay titulo sa imong kada na kay katungod sa pag-interpret. Ang ato mo kung ChatGPT, nagbangga manggod. Tungod kay igigamit ni mo da termino kay Joe siguro. O naman ka ang mark ko no, ang mark nitin kano sa man nasuwat. Ha? Year 30, mga 30s AD, busa ginganlan og Christian ang grupo. Mingon ka wapay Christian ngano man day? Kato di mga apostolis, followers of Christ dili. Followers of Christ, what is Christian? Followers of Christ. Mingon ka wapay Christian tungod kay wa pa masuwat. Pagkada kong binulok ng istorya, no? Muratag wa tay klaro ana. Saron. Ang Marcos gisuwat kalos O so karon, akong pangutana, naa ba kay yes or no lang. Pag way kagwa okay uyunan ako. Kana kinasayunan. So ang pangutana klaro ha. Naa ba kay titulo? Kay kung ako imong sa ako opinion, ang imong titulo maghukom ra ka sa imong isig katao. Kama impierno. So unsa may titulo nimo nga ikaw dunay katungod nga mo interpret besides sa mga presentation. So unsa may imong authority? Sa ako lang kaugalingon, mahimong ingnon ko ninyong way authority. Pero kining akong gi-explain daghang mga Bible scholars sa mga Jewish people, sa mga Seventh-day Adventist, magto kayo mga Bible scholars. Ayaw mo katawa. Nagtuon po na sila when it comes to baboy. Na sila interpretation o kadto sila mao ipangutanon. Daghan silang titulo. Pero ari sa ako, graduate kog 4-year course sa Bible School. Ayaw mo katawa. Sa Born Again Bible School. Okay. Ayaw na ay nagsopak. Mukaminos ka. Pero magbinasahay tag Hebrew, kansi ka. Magtudlo ay tag Hebrew grammar, wa kay kalimutan. Dili na ta magpa. Ay sa pa. Ang imo god murag pambugay manggod. Unsa man imong title. Ay sa. Karon. Let me finish. Let me finish gamay lang. Let me finish. Gamay lang. Kining murag ang ato din he bro bahinteng. Ang atong purpose din he nga kana laging malamdagan ta sa pulong sa Ginoo. Og balikon ko katuloy 14:2. Mao lagi to ang atong bottom line nga sundon. Nga di lagi maayo sa tao nga maghukom ta sa atong isig katao. Dili ba maunay nindot ka kinaiya nga isalig nato sa Dios instead nga hukman nato atong isig katao? Kay ang bottom line ini nga diskusyon garbo man. So ang ato din nga guided ta sa pulong sa Ginoo. Nga pwede ba nga dili naka judgmental nila o apel ko nga dili nato hukman nga maimpierno me. Kay wa pa maghukom nimo bisan unsa kadautan mo si katao di magid mo judge kay nagrespeto mi sa Ginoo. So Brad, one question na lang kay mo proceed ta kang ato putagaan ni si Brad Butlay okay ning si Brad Claudio. Okay, so mora to no? Makaingon ta marag makakwanta ba mag-Hebrew economy. Adi so kumusukol kamo kung mag-practice og Hebrew. Pero magsulba na katakal kilos, no? So mo na nga dili lang ta magkuan, di lang ta magkuan usay na nato. So ang karon nato diya, di mo tang gipungutana kanako. Kay ang atong dili, gi-explain bitaw kanako nga ang ChatGPT nato nagbangga. Imuha wala mabasa ako sa ChatGPT nga naa ang pig. Karon mo nang akong gipungutana ka. Gipungutana ka. Gidirect ang imo magud kay imo magud term contextual ba? Na context akong gusto. The context is context ang gipungutana is tanan nga pagkaon to, tanan nga pagkaon. Gipungutana to si ChatGPT nintubag nga apil ang pig. Sa imuha, imo ra man gi-specific nga si Jesus ang iyang pagkahudyo. So karon hilom sa kinakistorya ko. Ha, hilom sa. Okay. Mabutang ang tao mo sapaw, ang tao mo nanapaw walay lugar sa langit, no? Hilom sa lagi. Hilom sa kay nagtuan pa mo ko. So ani na lang. Karon kay imo ra karon akong pangutana is mao ni. Wala gyud kay ani simple lang pangutana. Ay lagod yes or no ra man di man mo na ikasuko. Wala bag gyud kay tinuod
nga titulo ba nga makapamatuod nimo nga naa kay katungod sa pag-interpret sa Bible. Mr. Bahinting, lisura po na mo tanat niya di maminaw. Matubag man ni Mr. Bahinting nga naa sa titulo, ranggo, maayo sa Hebro, maayo sa Griego, pero kung maghukom ka sa imong isig katao, useless ang tanan. So kung di na ka maghukom, sugod karon, ayaw naghukmi ang mga kaog karning baboy nga maimpirno. Mauni ang lesson nga atong makuha ni ini. Kay kung magpasigarbo ta, maita sa Hebro, maita sa Bruma, sa Akatarton, sa Koinon, pero naghukom ta sa atong isig katao, useless ang atong kinabuhi. Esa. Publish na. Kay, sige na, mabalik ka tas pohor na. Basta mo ra to, importante na gyud. Dili ta mo judge, ha? Okay, sige. So, 1 minute nga summary o conclusion. Kay mo proceed ta sa blessing. Ang pag-ingon nako ganiha ug nakabantay mo nga maimpirno ug dili maghinulsol. Mao na sa side nako ug dili mga igpasaylo. Kung kapamatud-an nako, ayo sa banha lagi mo kaayo. Kung kapamatud-an nako nga si Pedro wa man gid mo kaon, ang inyong leader nga giingon yung pope, wa man gid siya mo kaon kay hugaw. Wa gid siya. Unya sa ato pa naa sa hunahuna ni Kepa nga makasala siya nga mo kaon. Ug nahibalo po siya nga kung makasala siya, kabalo man siya unsay sampuan sa sala. So, ikaw kung nagkaon ka, nakasala, ug dili ka mag-usab, asa man day padong, impierno. Pero mag-usab ka, dili ka mahinayon sa impierno. Palangit na. Ang isyu diha, sabta lang nga ang Biblia utok na sa mga Hudyo. Ang nagsulat, halos tanan Israelita. Gipiyal ang iyang mensahe Roma 3:2, gipiyal ang mensahe sa langit ng Aman ngadto sa mga Hudyo, dili sa taga Roma, mga Griego ug taga diin. Ang Juan 4:22, ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Hebrehanon 8:8, ingon ang langit ng Aman maghimo og bag-ong kasabutan, tali kanako og sa katawhan sa Israel og sa banay ni Huda, lunlon mga Israelita, wa gay taga Roma. Pagpanday sa bag-ong kasabutan, lunlon mga Israelita. Mga kung muingon si Yeshua nga ang tanang pagkaon nga magasulod walay makahugaw, ang tanan ana all clean. Matong kaganiha nga ang tanan pod nga nahinloan tanan nga koinos, way labot ang akatartos. Ang problema niyo inikadingog tanan, timan niya nakamention sa ibabaw ang duha. Pag-ingon sa manunda, usa na lay yang gimensyon. Koinostra, nya inyo magyong dugang ag akatartos. Kamo mo'y nagdugang. Muna nga, ang point na ako, ayaw na lang ko ingna nga, sa ka, scholar ba ka, ana, sabi pa makapanghambog na lang hinoon, di lain man ko ng pangutanaha. Ang ato lang bangga ra sa katarungan. Muna nga, balikon ko. So, mahal na ko ang mga CFD, Badkaloy. So, dili na ko, ani ha, di na ko muingon direkta ninyo, nga impirno. Kung dili ka maghinulsol, sigurado. So salamat Mr. Bahinting no sa imong panahon o hinaot kining dialogo mahimong mabungahon o ma-educate ang mga Katoliko o ang mga dili pod Katoliko. So atong palakpakan atong mga bisita, Brad Bahinting, Brad Darwin Botlay, Brad Claudio Apiche, atong mga bisita ikan sa Luzon, Brad Jared Albasura, Brad JB po. Okay, so kaninyong tanan nga may saksi na ining dialogo sa pagtuo, mayong gabi o dalaygon ng Ginoo, mo proceed ta sa atong sacramental blessings. So salamat kayo Bad Paul og sa to mga bisita nga niya din.